May hapon, ang atong piyesta. Santo Niño, ang batang Jesus. Apan mga igsuon, sakit pamalandungon. Dili na tanang bata karon bulahan. Kay daghang mga bata imbis ang hawiran manika, karon lata. Imbis ang dulaan tarak-tarak, karon piko ug pala. Nagkabata pagyud ang bulis, elementary na. Dayon na apagyoy plano nga ang legal age nga 18 years old ipaubos-ubos alang sa mga bata nga nakahimo og krimen. Tinuod sakit ilang nahimo. Bata pa nakapatay na, nakarape. Sakit. Pero diri ko mo focus mga igsuon sa bottom line aning tanan. Nganong nahitabo ni? Pamilya mga igsuon. Yes, na ay influence ang silingan, barkada, classmates, pero ang ending ani pamilya gihapon ang dinalhan. Mga ginikanan, hinumdumi kanuna, you are the first catechists sa inyong mga anak. Kamu mutudlo nila sa pagampo ug pagpaduol sa Dios. Ikaduha, makita ba nila ang gugma ug respeto sa usag-usa diha sa inyong balay? Ikatulo, naabay pag pinasayloay nga ilang makita kung naay mga manag-away, urbasin ang ilang makita dumot. Ikaupat, kumusta man atong pagdisiplina, bayulente? Mga igsuon, pareha unta ni Jose ug ni Maria ang atong dinalhan. Tanawa ang ebanghelyo, unsay giingon, si Jesus nagdako sa panuigon ug grasya. Mga igsuon, magpadako unta kita og mga bata nga buutan ug balaan. Usa na sa mensahe sa Santo Niño nga piyesta. Palihog mga igsuon, magtinabangay ta ani. Palihog kog share ani nga awareness. Okay? Daghang salamat and God bless us all.